So anian na usab ang atong drama, mystery drama nga mga asoy ni Kuya Gulyat naguluhan kini og bagwis og ang gamhanang lapis. Usa ka bata nga giubanan siya sa usa ka engkanto, gitabangan siya. So tinuod gyud siguro ning mga engkanto. At tinuod gyud ni siya kay mao man ni sila ang mga jinn. Dili nato makita isip usa ka ordinaryo nga tao. So gitabangan siya pero dili siya pwede gamiton sa dili maayo nga buhat. Taman ra gyud siya sa maayo nga buhat aron magpadayon nga maguban sa iya ang maong jinn. Mga bata! Amen, ni Kuya Gulya! Kabutan ninyo ang mga bata mo! Liwat mo na ko! Hinahinala mo katawa kay masudlan og langaw ang inyong baba! Asuhin na ni Kuya Gulya! Sige! Panglingkod mo palihog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo! Paniyaw mo! Mao na istorya niadtong karaang panahon dunay agta nga usara kabuok ang mata! Bigo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag nimo. Unsa man ni hatag na kumigo? Akong ihatag nimo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang agta nga usari mata o kang buutang bata! Og unya pa yun! Uy! Kinsa man tong nangablit sa akong likod! Agba! Mga asoy ni Kuya Gulyat! Ang bukan nga bata, malipay magulang. Ang bukan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si Teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata! Ni tatay mo tuman. Ang Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Si Teacher Malipay, kaming mga bata, uutan nga bata. si Bagwis ug ang gamhanang lapis! Bagwes, naipahan diha ha, naasay kape. Mamupo sa kus mga tanom na to, aro baligyan atos merkado, ha? Tabangan na lang ti ka ma. Ay unya na, kung masudan na ng imuntihan. Painit sa diha, apas lang unya na ko. Sige ma. Apas ako nimo. Sige, ato na ko. Apas dayon para dito sa merkado, ha? O ma. Ayaw na nadada akong basket ma. Kuray da ano. Nahala, sige, ikaw lang. Ato na ko, ha? Amping ma. Love you ma. Love you, sadnak. Ma! Ma! Niyan ako ma! Dali na. Tabangin ako para madatan sa merkado. Kasi para bakaon niya. Ma! Lala! Wow! Wow! Daghan ng tao nga ni Maui. Daghan na siya ng bunga. Grasya na sa Dios, nak. Bisan tuod og gamay ra ni atong yuta nga katamnan, kaluis Ginoo, buhi og himsog ang atong mga tanom nga utanon, mga lamasad. Bitaw ma. Nagi tayo mabaligyan sa merkado. Salamat Ginoo. Nala, sige na. Ikaw na'y pamupuan ng kamatis, ha? Nya ka ng silisad, nya sibuyas dahonan. Ako ining mga utanon, nak. O ma.
Ay, diara nga tong presko mga lamas ug utanon, mga suki. Bago giningag popo, mga suki. Presko kay gikan pa sa garden. Dali na mo mga suki kay mautan jud mo. Di apa sa diri mga sugi ha, preskong Op, taong, diri na. okra, palit na Ops, kalbasa, diri. repolyo. Pila kiloy mo? Komplitos ricados, tinapay kamunggay. Ops, ikaw pila. Upo po, dali na mo. Pila kilo? Ah, presko kay ni, dali palit na mo, oy. Oh, Adong, pila ni tomatis? Dong, sibuyas dahon ako, dong. kadyo sa lula ha. Unasan ako si kuya kay siya man ang nakauna. Kuya, Oh. pila ka buk tamatis mo? Barato na kayo. Kanang, para lang nga makapalit big bugas magsudan si mama. Buutan nga bata. Kugihan. Mutabang is mama o panginabuhi ba? Dong, pilang kilo ni? Gamay ra ni kuya kay gamay ra man siya ng among garden. Nala. Hotdog ko palit. Wow! Salamat kay kuya ha. Ma! Tabangi ko ma! Hutdon ko na ni kuya kining tamatis sa magpalit. Uy, mau ba? Hala sir, salamat kaayo sir ha. Sige, timbang nga. Kay akong paliton. Igna kong pilatanan ha? Oo, sir. Sige, sir. Kuya, salamat kayo ha. Salamat jud. Nya, si Lola na siya nga akong atiman nun. Lola, sorry kayo ha. Ay, may problema, ondong. Nalingaw ra sa kong tanaw nimo. Kanindot kong tanang bata sama nimo. Buutan nga pagkaanak. Kugihan. Oh, Kaluyan kaunta sa Ginoo, ondong. Hatagan ka grasya. Anak, sige na lakaw na kay klase pa nimo, malate na ka. ma. Nya, okay na ka diri ma? Nak, uy. Pirmi na baya ni natong gibuhat ha. Basta oras tas imong klase, biyaan man ko nimo dinhi. Unya, okay raman kay gamay naman atong mga tinda oh. Mahurot man ni Ron. Kadiyot, daday baw nimo oh. Salamat ma. Ito na ko ma. Sige, sige. Bye-bye ma. Ma, amping ka ha. Amping sa pagpauli ha. Ikaw sad, mag-amping ka. Uy, dali sa, kadiyot, tarungon ta na imong uniform, dali. Don Jose, patas isa ng gamay ang imong palit ng among humay. Uy, ubos po kayo, Don Jose. Maluit na ka na mo mga pobre. Dili na nanay ko sa kung napobre mo. Dili na nanay ko sa nga ko amo palit sa inyong mga ani. Ugway magbuotay ko. Kung mauranay akong palit sa inyong humay. Alay kung dili mo. Awayaw. Hawa na mo din eh. Kamu diha. O sa nang inyong da. Mga repolyo, Don Jose. Sige. Karon, ubos na akong palitan ng repolyo karon. Aha, nga naman, Don Jose. Ay nagpangutana. Mas labaw na akong palit. Hoba ang istorya. Pwede ba punang lang ni mo bisag gamay lang, Don Jose? Maluoy ka. Bitaw, Maayo na lang na nabong mga pobre taon. Bagay sa ilong. Di na ko gusto ng istorya. Kung yun mo, hala ipatimbang na sa akong mga tao. Alakin sa pa niya. Paminaw mo, ha? Dili na mausap ang ako presyo. Kung kinsa ang padayon sa pagdumo na rin ako sa ilang mga ani, ipatimbang na kina. O kinsa ang dili oyon, mga bagag sa ilong. Hala, pamahawa na mo na rin o pamahuli mo. Ay, grabihag yung batasan ining Don Jose. Uy. Lagi. Uy, kaluhoy na to mga pobre. Halos pangayoon lang ang atong mga ani. Maog yun. Paita yun yung pobreta. Baog yun. Manakit mga atong kalawasan o tinanom. Pero palitom lang sa ubos sa nga presyo eh. Paimos lang sa tang mga kabos nga mag-uuma. Maog na yun ha. Kaya daw niyo daw. Uy, Uy, dumagwes. E buntag sad. Mo eskwela na ka no? Onoy. Ay. Ano mo ra minghoy ang inyong mga naong? ay, binghoy yun dong. Kay grabe, kamapahimuslanon si Don Jose sa pagpalit sa among mga ani. Uy, mau ba ng tisa? Luoy ako ninyo, good. Ang suman, hurot tayong tindas merkado ni mama ni mo dong? Urot tagit taon no yamboy.
Kay, gamay naman lang to pagikan ako. May pamudong, saktos presyong inyong halin sa baligya ninyo. Kinagmay naman siya ng among tinda. Kanang manang, kay gamay naman ang among ani. Dili pareha sa inyong ani nga sinako jud. Sige lang. Kanang di lang ta magpakawa sa paglaom. Ya, di lang ta munog sa pagpananom. Kay mao man niya to panginabuhian. Ug mao siya ning gikaon sa katawan. Kay kun wa ta mga mag-uuman no, way kanaw ng mga katawhan. Manalanay kanang am-am na to sa kagalingon ba? Di ba no? Sige, adjust ako ninyo kay klase pa na ako. Bye-bye. Amping mo ha. God bless. Mag-amping ka usab. Pastila ni mata. Bantay ka ni mata, ha? Parang tiguang manulti. Parang korek. Pero sakto sabi siya. Tinuod man itong iyang ipanulti. Sa laktod, kutob ra gyud dinhi ang atong kinabuhi. Kabus hangtod sa pagsahop sa atong kinabuhi. Dawato lang na ito nga. Mao na gini atong kapalaran. Kanya mo mauli na tanin niya. Bye ninyo, classmates. Ni, nga nung ka makaya na imong chinilas pa quiz. Ha? Akuan? Gikan man ko na ninda sa merkado. Mga nahukaw niya akong chinilas. Di pa kiingnan naman ka ni ma'am nga magsapatos ka. Nga nang magchinilas man jud ka, uy. Kay kuan. Wa mami ka palit og sapatos. Nga kay di man pwede nga dili magsapatos, pe. Sakti lang. Miyangyo naman ko ni ma'am. Magtigom raw niya ako aron nga makapalit og sapatos. Ni. Hey! Agnes! Oh, Hala, naana sa siya ay. Maldito na ba kayo na siya do? Giluga gini mo eh. Hmm? ha? Sa hambugiro si Bagwis ba? Dili, mangkot. Ikaw ang hambugiro. Kilabo na magtingog. Tay, tingog mo gina. Maldito jud ka da. Pagpilapil. Oh, uy! Aray, manok mo lang ka. Dili, Chisko! Barog! Okay na ka? Aray, Hello? Napangos ka! maldito Apian. jud ka, Kailda. Nya, yung balita ko. Klamo ka. Hoy, ikaw ba ikaw? Ikaw balingit ba? Pobre ka, baho init ako. Sip ka ni mama. Ay, sip ka. Ngupya ka no. Manda ka kakisko sa tisa to kaniya. Ha? Ngupya ka no. No, mamangkot na mangupyas Bagwis ko. Kaya na, pre. Takbo balik ka. Ayaw lang si Kai, si Chiska Kyle. Ako na'y awaya kung gusto ka. Ayaw lang siya. Ayaw hilap ti si Chiska. Tawag-tawagan ka si Kyle. Sawayon ko. Awayon ko. Abi kay, pobre naman ko. Unya sila dato. Sige lang. Nanad naman ko, ani. Paubos lagi ko. Oh, naitigwang. Naglingkod sa ilaw sa punuan sa kahoy. Oh, hello. Nagkadugo siya. Nasa mga samad. Hello. Nga naman ka na siya. Dulo na ko. Lo, ano man ka? Ansay, nahitabo ni mo. Ano nagkadugo man ka? Nakay mga samad. Gibunal-bunalan ko nila. Unsa? Kisa sila, lo. Kaluoy ko ni mo. O sila kaluoy nga bibuhat ni mo ini. Dali, lo. Hubuan na ako akong uniform. Baso na ko ha. Ano nga trapuhan ka? Ayaw. Ayaw na undo. Ha? Pero, lo. Gutom ko. Ha? Igutom ka? May gani kay wala na ako magasto ang baon nagihatag ni mama nako. Kadyo siya, lo ha?
Palitan di kag makaon. Abot ako ha. Kaon pa, Lo. Salamat, Undo. Natambalan ang akong kagutom. Kinsa ganito nga ni mo? Bagwis, Lo. Bagwis? Oo, ang tinood ako nga, Lo, kay Baldwin. Pero ako angga, bagwis. Dagon ko nila og bagwis. Mao ba? Ulo. Oh. Ansa din ang puti nga papel nga imong gidadalo. Nakakita ko nimo ganina nga nagunit ka ng papel nga puti. Kini. Hala. Nay nahuglo. Hala. Ansa ba na, Lo? Oh, hala. Usa kini kalapis, Undo bagwis. Oo, lapis tuod. Hindi ko ng lapis sa, Lo. Ganahan ka? Lo. Pero imo man na. Ako kining ihatag nimo. Ha? Imo na ihatag na ko? Oo. Imo na kini o. Dawata. Salamat ko. Nanagi ko'y lapis. O nabiya ko'y lapis. Mayo gani kay naakaini. Di na ako mapalit. Papel na lang ako paliton. Undo. Dili ka na basta-basta nga lapis. Ha? Makatabang ka na kanimo. Gamita siya sa panahon nga magkinahanglan ka. Mutabang siya kung ang tumong maayo ang katuyuan ini. Mupaambit sa iyang isig kaingon. Mutabang sa nanginahanglan. Apan, kung ang tumong dunay dautan nga katuyuan, dili kini mutabang kanimo. Timan ikining tanan akong gisulti kanimo, Undo. Olo, bisan naglibog pa ko ron sa imong gisulti, basta kay timan-an ako ng imong gisulti. Maayo. Giuhaw ko, Undo. Giwaw ka? Kadit sa, Lo, magpalit ay kong mainom nimo. Sorry ha, nalimot ko. Kadit sa, Lo, ha, magpalit ko. Lo, diyan na ang... Lo? Lo, asa naman ka? Lo? Lo, nawa man si Lolo. Asa man ka siya? Sorry ma, nadugay ko guli. O nalay noon ko makatabang o pamupo ni mo sa mga tanom nato. Ay, okay ra anak, oy, human naman. Okay ra ka ma? O ka kapuya? Lingkod sa diha ma. Ako nalay maglungag. Mag-andam sa atong panihapon. Sige. Kainit sa panahon. Ay, kapuya. Uy, unsa to? Ha? Ma, Nak. ngano? Nak, dunay kahayag ka ni gawas. Gikan si mong bag. Unsa? Kahayag gikan sa kumbag? Oh, lagi. Tanawa. Mura og gikan sa sud ang kahayag. Nisilaw kinang kahayag. Ha? Kain ba? Ala, unsa man ni? Nga naman, anak. Ha? Ambot ma. Nawa na. Nawa na tuod. Nakunsa ka to sa. Ambot ma. Ablihi ko nun ang imong bag, be. Oo. Hala, ang lapis. Gikan sa lapis ang kahayag. Gikan din niya kay napay gamay kahayag nga ako nakita sa layon na kawa. Nga naman na. Nganong ingon anang imong reaksyon, ha? Ha? Wa man ma. Say, wa. Oh, Ang ako na din ng flashlight nga gamay ma. Atong nakitaan ako ba? Siga. wow. Mao ba di ay? O ma, ako sa nitiwasyon ng akong gibuhat ma. Ano nga magkapanihapon ta? Lapis, nganong miyayag man ka ganina. Nandito pa ako. Ansa digid ka? Di man di ka makasulti no? Ansa man to di mo pagtubag na ako nga. Lapis man di ka? O man kay baba. Di ka makatubag na ako. Oh. Ha! Ha! Hala, Wait, na, kaunsa ka, si mama. Wa man ma. Naitiki. Kaunsa ka diha, na. Okay ra ko ma. Nahala, sige. Tiwas o tuon diha, na. Ma. Kayawan ako eh. Ano naman to? Miliw, lapis. Ay, basing nalipong ra ko. Sa kainit sa panahon. Huwag ki malipong. Ah!
Talagpat siya ko. Masakit akong kugong-kugang. Ikaw to misulti? Ikaw to mitingog? Ha? Lapis? Naunsa ka, oy. Kulagi. Ano naglagubo mo ka din, eh? Ah. Sikit na sad ka, naunsa man ka. Kining nalagitiki mo. Tiki, Oh. karon na lang ka mahadlok og tiki. Ha? Ano ka mahadlok og tiki, good. Ha? Kining kuan ma kanang mitingog magod ang tiki. Unsa? Nayapag na, nitingog na ang tiki, nitingog lang. Saba di mo nabagbis, uy, kahanggaw na bayas naong ni mo na, uy. Lagi ma, di man ni siya mutuon noon. Taba diha, oy, pagkasiaw na gini mong bataa ka. Sige na ma, katuog na. Kay sayo para bata ma, manindaog ma. Ikaw sad, katug na. Dalian na imo assignment diha, ron matug na ka ha. Sayo pa taog ma. Oo, ma. Sige. O ma. Kinsa gidi ka? Unsa gidi ka? Ayaw ko ilabti ha. Mangan kami. Agay, sakita sa akong kugong-kugong, oy. May gana akong pagkalagpot. Imo kong gilabay bagwes. Kailan ka na ko? Siyempre. Lain sa gayong di. Misulti bitaw ka sa imungan. Pagpangutan ni. Pupo ni mo. Popo? Oo, pupo. Kinsa popo? Ang nagatag ni mo na ko. Ang nagatag na ko ni mo. Libuga, oy. Whatever. Lo, kamaw ka mo English? Lain sa gaydi. I'm smart, intelligent, and witty. Kamao ko mo sulti og bisan unsa nga sinultihan. Ha? Titinuod? Alagi. Bright kay ka. Siyempre, naman ko sa tanang subject. I know everything. Sige ba ako eskwela? Makalingaw man ka, oy. Oh, di ba? Lingaon na ka na ako. Nalimot na ka sa imong kadlok na ako. Ako si Lapis Bunges-nges. Lain na, bungis-ngis ha. Di ba? Naimot ka. Nagkatawa ka. Mahimot man ko sa imong katawa, pati kagagtingog sa. Mao gani. Gani. Tawgon ko nila og bungis-nges sa among kalibutan. Ha? Inyong kalibutan? Sa kalibutan sa mga engkanto. Ha? Kalibutan sa mga engkanto? You mean, engkanto ka? Nagtaday ang klase sa engkanto ang anaa sa among kalibutan. Ato na'y mga dautan, ato na sa'y matarong. Ha? Nya, ikaw, asa man ka na? Isprikitek! Ispikitik? Siyempre. Sa matarong. Maubitaw, nga di ako gihatag ni Popo nimo. Kay buotan man ka. Nisalig si Popo, nga gamiton ko nimo sa matarong. Ang siyempre, tabangan ti ka. Nga. Lo, pati ay sigtingog, oy. Angang, sigihan man kong tahal. Nakadungog. Pero, tempa, na di engkanto nga lapis? What a question. English. Ako di ay, ako ang buhing ebidensya nga doon ay engkanto nga lapis. Sayo pa. Mayo mo sayo ni mo. Bungis-ngis, oy. Siyempre. Taysa, bungis-ngis. Nga naman. Kanang, nganong nahimo man kang lapis? Ala, sige kag balik ana. Sige balik. Ngang, nibong lagi ko ba? Ano nahimo kang lapis? Kaya akong hibawan, ang engkanto, sama sila sa kuan kanang, para sila tao ba? Sama na mo. Sa ko ng gigon, dagan ming klase sa engkanto. Doon ay sasama ninyo. Apan? Dili, yun. Sinta pat sinta. Nga susama yun sa inyong bayon. Sa latot, adon na kibikalayan ninyong mga tao. Sama na ko, o sa ko kalapis. Ano ganing, usa ka kalapis? Usa lang ko sa mga lapis sa among kalibutan. Dagan mi. Adon namin tagsa-tagsa kahangyo sa among hari o reyna.
Alang sa among pamilya og kaugalingon. O garon matuman og ihatag nila kini kanamo. Kinahanglan nga mulampos mi sa among misyon og gimbuhaton nga mao ang pagtabang sa nanginahanglan dinhi sa inyong kalibutan. Og ako, gitugyan ko ni Popo diha nimo. Aron magamit ang among abilidad o inuntang power, kinahanglan nga imo kong gamiton. Ma, gamay ra lagi atong naani ron. Ay, mawalagi na ko Init magud kaayo ang panahon. Nangalaya ang uban. Unya, wa kay mamunga nga itong mga utanon ron. Gisigil man tanan nato bubuog ka ng organic nga fertilizer man no. Oo, hasta ang yuta gisigyan sad nako og abonog fertilizer na. Bitaw, pero dagon di gihapon sila sa kainit man no. Depende na, naidag-on, nya nasa idili. Ang atong tanom, gidaog gid ang uban nako Mao ba ma? Nabalakasad ko kay naibang tanom nato, gikaon sa mga mananap. Oh, mao ba ma? Kana bang pesticides ba, fungicides, o kana gitawag og white flies. Aw, mao ba ma? Mao nang nangalaos, nangalayang atong mga tanom na nag-uul kay kustanan ay. Ma. Pwede kay powder bakwis? Wa, kay gamay raman mi og hali ni mama ron. Igo naman to para palit og bugas ug sudano namo. O para sa tambal ni mama. Uy kaon ron. Gamita ko bagwis. Gamita ko bagwis. Gamita ako. Nagkadungog ka na ako bagwis. Gamita ko ba? Bungis-ngis. Ngano day pagwis oy. Unsay bungis-ngis? Ingon ka, bungis-ngis. Anak ka. Lo, ano di ko? Oo. Ay, wala to eh. Ayaw na to huna-huna oy. Chiska. Aw, share lang taan akong baon o. Ayaw lang. Magkuhangan na nimo. Dili laki, share taan ni. Imo na o, nga ako pud ni. Ayaw lang lagi. Bagwis, gamita lagi ko. Sa matikas paggamit. Ha? Unsay yan saan paggamit pakwis? Ha? Ay, napagtubag na gogon. Ikaw sad ba? Spratitikay ka. May bong na lang na imong classmate. Ilom na lang. Ngano? Buhata na lang akong gisulti. Gamita ako. Pag-drawing niya, o kung gusto ni mong makaon, sige dayon. Pakwis, sige na ba? Dawatan na ni ba? Imo na ni. Salamat, Siska. Kadya sa akan sinibutang kadit ang sandwich nga imong gihatag. Kanang na ako'y nalimtan sa room. Kadit ako. Pabalik na dayon ko. Bungi sis. Nagpalayo ko ni Siska. Ron na dili siya may buong. Ano siya tagisulti ni mo? Pag-drawing ko gusto ni mong kanon. Sige. Nanay papel bungis-ngis. Sige na. Gamitan na ako. Pag-drawing na dayon. Oo. Kana, very good. Tama! Hala, siupaw. Ganong nahimo tinood ni siupaw ang akong gidrawing. Yay! Nagamit na gyud ko nimo. Yan naman ni bungis-ngis. Tinood yun ni. Sprikitek. So, ayaw kaon. Aron may bawani mo. Kung tinod, bagyo na o dili. Sige na dayon. Gigi. Hala, Todd. Tinood ko di nga siupaw bungis-ngis. Hala, dili ko makatuwi ni Do. Ikaw ni gani ka. Tuola lang. Miyaw bungis-ngis. Gamahanan gidi ka siya. Usa ka kagamahanan lapis. Salamat, bungis-ngis. Agay, napiit ko. Sorry. Bungis-ngis, pwede mo hangyo. Andiyan man na. Pwede na ako tagaan akong amiga ng Chiska. Kay iyabay akong giyatagan og baon niya ganina. Wa pa lang ako kana, pero kuan ba, akong pasabot ba?
Kining, wa siya, nagdinaw na ko. Ni-share siya na ko. Butan si Chiska. O kayo, basta butan, dili daw, ang giyatagon, ako nang gantihan. Sige, pag-drawing og laing siupaw, para ni Chiska. Yay! Salamat bungis-ngis. Pwede parisan o juice? Sure! Abi na kong pulburon. Sure kayo, go! Taro nga og drawing ha? Pwede sa dugos? Pwede kayo. Ay, daka na kayo, juice lang. Pwede ganit chicharon. Kay. Oh. O unsa pa? Sige, mag-drawing ako. Pero juice lang, ha? Ako'y isang lapis, dulo ko'y matulis, naiguguhit ko ang bawat maisip, nabobura ko rin ang bawat sulatin, ako'y baliktarin, ulo ko'y gamitin. Bisag pati kag tingog do, pero makalingaw ka. O, tanawa, mala. Wow! Siupaw, orange. Orange juice. Yes! Salamat, bungis-ngis. Yay! Yay! Wag sa pa yan, bagwis. Ako na ihatag ni Chiska. Chiska! Nako ihatag ni mo. Hala, siupaw og orange juice. Diin man ka, ana. Gikan ako. Siya pa. Don't worry, dili na siya makadungog na ako. Diin ka, ana, oy. Unsay ayok sa papakwis, oy. Ayok siya pa ba? Ang gitagaan ti kisyo pa o juice. Aw. Okay, thank you. Diin di ka ani tinuod, oy. Abi na ko, wa kay baon. Naman lagi kay siupaw og juice. Joke naman to na ko. Aw. Hey! Si Kyle. Kaanap supaw! Hindi na pag-Diyos! Malamang dato! Lasya! Ilasan. Tira! Duol na Kinsa na, bagwis? Hey! Ikaw ba ikaw? Manasiki pangaway na ko. Ikaw ba? Mau ba? Ikaw na limang panos. One cake. Amin kaon ba? Alvin! Kuha na supaw ngayong kaon ba? Kuha! Hoy! Ayaw, oy! Gilab niyang siupaw ngayon mong gigaw. Kyle! Naana sa ka! Ngano yung naptanan man dyan kay kanamo ni Pagwis, oy! Waman may mangilapot ni mo! Ikaw ba? Ay, lagi pagbuot. Di ko na niya. Dagot ka niya. Kay nasuya man ka ni Pagwis. Ingan pa nila, basta ko na maglakot ka sa kataw. Unya, dili ka ganahan niya. Bisa ko siya mangilapot ni mo, wa siya sa ni mo. Nasuya ko na, kay dili man ka makahimo siyang mahimo. Wa man ni mo kunon sinahan niya. Maunang nasuya ka niya. So, ay patakap! Na! Di day tinod. Be! Nasuya ka kay Brightman si Pagwis. Nasuya jud takal kay dagko o grado si Pagwis. Nasuya ka kay ganahan man niya atong teacher. Nasuya ka kay daghan ganahan ni Pagwis. Ilom na lang, Chiska. Ikaw ba? Mulaban yung anang wang kiga? Tuday! Bagwis! Drawing nga dahil ang nasi mong una-una. Dali! Na! Talagip! O, bungis-ngis. Dali yan na, Bagwis! Anon jud kay kada. Ay! Gunitin! Gunitin niya ng wangkig! Gunitin! Kasama ninyo si Pagwis ha? Isumbong ka mong teacher, be! Teacher! Teacher, lapdanan tayo! Hala, Teacher! nagsurisad siya ni Chiska. Nganong kakay? Nganong kalit man kang kausap? Gidakos man mo sila. Degyot mahitabo ang imong gidrawing. Ay sama sa kong gingon, gamiton Sa sa matarong o dili sa daotan. Ay, pagkalugon gino. Ay, suswag ko din kalit mo lang yung tao. Sa tao na buwan. Saan ang kasaba sa gawas? Saan may nahitabo? Nagpundok silang tanan sa gawas o murag may problema. Naghilak man sila. Ano mo ka? Sa ba kayo natabo? Si Mama. Hay, mas Mama. Ma?
Panato ba sa naman ba tinataw? Namatay sa naman mo kung saan matay nito? Naulog yung kamatay sa matanong. Nahurot og kamatay ang ako mga tanom. Mag-unsa naman lang ko, ani. Kitag tada na, apiktuhan gid ini. Gidangan yun na itong mga tanom. May ikuha sa itong panginabuhi. Ipagpistihan ito mga tanong tao. Pastilan, Ay, unsa Bakwis, nagmata ka na di ay. Say, nitabo ma. Ano na kang tao? Anak, ang atong mga tanong. Alo, ano siya nitabo? Nahurot kamatay ang ato mga tanong. Unsa naman lang ko, ani. Asa naman in tao may panginabuhian. Unsa naman ako ipakaon sa akong mga anak. Mamatay na gyud kami sa gutom, ani. Mag-yung ko ka magkwanto kay... Ano nitabo man ni? Nga naman mo. Kaluhin sa itong mga tanong. Mag-unsa naman tayo ni Ron. Diyos ko, nga naman in taon nga gikastigo man mi sa kalisod. Kaming mga kabus ni samot ka alaot. Ano mitugot ka man nga mahitabo kini namo. Nga mauraman unta kini ang among panginabuhian. Paita, yun aning mga pobre taoy. Nang Pilar, igo na sa paghilak, tingaling masakit ka. Mablos para ba ka? Dili kini sayon alang kanamo ang nahitabo dong bagwis. Sayod kitang tanan nga dinhi na to kuha sa atong mga tanom. Ang atong panghinabuhian. Pero maon na kini karon ang nahitabo. Nangamatay ang tanan natong tanom. Magsugo na sa tas uno ini. Maon na. Magpaabot na sa taog taas nga panahon. Una makapatubo og tanom ug makapabunga. Pero ang nagkutoy na to mga tiyan, dili makapaabot tungod sa kagutom. Mag-unsa na malami ini. Wala namin mga tanom. Magot man naming tanan. Naloy kay ko ni nang Pilar. Pwerte tang hilak. Kakwis, Pangisis. magulanon man kay kalagi. Siyempre. Kasi may dili magulan na nga. Nawadan mamig panginabuyan pangisis. Nangamatay man ang mga tanom. Aw, di magtanom na siya pag-usap. Oo, pero madugay pag yun na mo nga mapaabot anak kay patubuon pabaya na nya dili pa siya dayon mamunga. Ang importante, mao ang important. Aron makasugod na sad mo ug naay paaboton kay sawa, di ba? Oo. Sakto jud ka bungisis. Antos lang sa pagpaabot sa pagkakaroon. Ang mag-antos, masantos man ko, no? Hehehehe. Joke. Kana ba? Smile, yun. Masolbad na yung inyong problema. Ano nag-ambak-ambak man ka? Gamita ko. Gamita ko. Ha? Gamita ko. Dali, sige na. Pag-una-una, kung siya'y magkatabang sa inyong problema karon. Og i-drawing dayon. Go! O bungisis. Ako'y isang lapis, dulo ko'y matulis. Naiguguhit ko ang bawat naisip. Nabuburag ko rin ang bawat sulatin. Ako'y baliktarin, pambura ko'y gamitin. Nala, pamala kong drawing. Bungisis. Charang! Kinagat sa liso. Pretty-tet. Di ba? Mga liso man ng imong gidrawing. Oh, lalang klase sa liso sa mga tanom. Kadaghan. Unsa man imong buhaton niya ng maong mga liso? Maning itanom ni mama. Ug ang uban, akong ipang kanang apod-apod sa mga silingan. Ug sa uban nga naapiktaran ang ilang mga tanom. Very good, Bagwis. Putli gyud kag kasing-kasing.
kamao kang mo paambit sa grasya nga imong naangkon. Og tungod niya na, kining maong mga liso, ako kini silang basbasan. Paspastra ang ilang pagtubo. Og ingon man, paspas ang ilang pagbunga. Dili sama sa ordinaryong mga tanom. Hala, isitlak ang tanang mga liso. Lakaw, og itisok na ninyo. Kanang maong mga liso, Bagwes. O, bungis-ngis. Dagang salamat. Ha? Agay. Ah. Matiit na dyan ko. Kusniton, be. Ay, Ah. kiss pa dyan. Ay, kusnit. Uy, kadaghan ng English yung bagwis. Di ka man ini, ha? Di mo nilong. Daghan na ni. Bitaw, di mag-ani dong Ay, bagwis. napapangutana. Ang importante, yun na tayo mga nagkadayang liso nga itanom. Ug lahi ning maong liso, kay kusog ni nga mabuhi, na dali nga motubo, nya mamunga dayon. Mana, ay mo paglangan, kanang panalom na mo, pagdali mo tanom. Sige na. Dadaan ang inyong mga liso. Pananom na mo. Oo, daghang Sige, salamat sige, kayo, ha? sige. Di bagwis, salamat kilo. Dong! Di bagwis, dong! Isa! Sa man ron. Dong! Kajit akong tanawon ma. Hey! May Oy, buntag dong bagwis. Ang butang dong! Uy, kamu man ko di ay na. May buntag di atisa. May May butang, buntag sad. Unsa may ato? Nakwan, di ami aron nagpasalamat mo ninyo. Magpasalamat din. Papasalamat, pre. Dapat kayo. Nanubo ang mga gitisok na mong liso. Nanubo na. Hello. Lobo Hala, nanubo tuod. Dong bagwes tanawa na gud nanubo ang atong gitisok na liso dong. oh, ha? Salamat kayo, ha, bagwis. Salamat kayo. Salamat kayo. Talong. O ang atong pabuton, mauna sad ang pampamunga nila. Adong bagwis, doon na lang ko ipangutana. Unsa man ang pilar? Tulo pa lang kaadlaw gikan sa pagtisok sa maong liso. Nitubo naman dayon sila. Nanubo na dayon ba? Ganang inanak man kapaspas ang mga liso nga imong gihatag namo. Paspas nga nitubo. Sa ako nang gingon ng pilar, lahi kini mga liso. Dili siya ordinaryong liso. Sa may buti may pasabot nak. Kaning usa kini ka gasa grasya nga gihatag nato. Gasa. Gasa o grasya. Basta doon na lang kita'y putli nga kasing-kasing. Manggihatagon o manggiluyon. Hatagan kita grasya. Bunsa kanang mga bago karon nga mga tanom nga ato nga naangkon, ampingan dyan na nato. Ug dili kita mudaw sa paghatag usab sa nagkinahanglan aron dili kini bawion sa kaytasan. Amo ka na timan-an dong bagwis. Mas muna mo, Dong. Salamat, ha, bagwis. Salamat kayo. Way siya pa yan. Anak, sultihan ako kustinuod. Tudaw kayo bantayan ni Muron. Ingon og sa nisamot kalaw mang imong sinultihan. Ug ingon man, daghan kat nakatunan na. Daghang kong leksyon nga nakatunan gikan sa akong usa ka bagong higala ma. Bagong higala? Oo, si Bongisngis. Bungis-ngis? Oo, iyangan kay si Bongisngis. Akong higala nga butan. Oh, kinsa to? Unsa to? Ha? Doon na kayo nadungog ma? Oo, duna. Nainig katawa. Hala. Bongisngis, nakadungog lagi si mama ni mo. Akong gitoyo. Unsa? Sige lang. Imo bitaw siyang mama. Lab-lab man na. Nakmasabta ko, murag lain nagkidida. Ma, kalma lang ma. Ang akong bagong higala ang naghatag sa mga liso. O akong nakatunan niya. Kining nga mas maayog yun nga dili kita magdinaw sa uban na to mga higala sa to isig kaingon.
Inoon, mapaambit kita sa mataro nga buhat, dili sa daotan nga buhat. Magpabiling mapaubsanon kay maabot ra gyud ang grasya ug kaluoy diya nimo. Gasa o grasya. Ug tuod man, miabot sa ko kinabuhi si bungisngis. Tiyanan! Hello, Mama? Oh! Lapis na musulti! Ma! Hello, si Mama, nagkuyapan! Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. O gini mga bata, mga kasama na ang gamahan ng lapis din nilang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinintanaan sinuwat ni Ate Ingrid Bertodaso ubos direksyon ni Ma'am Marites Parba Alboris niya nga atong soundman ani unaw na atong soundman si Kuya Ricky Bangis garing ang tagiya sa Bangis Sinaw dishwashing liquid nga tinuod gyud nga bulimpyo sa ato ang mga plato. Malipay magulang. Ang butan